Ay, wala dito galingon ani. Sa mga to ni Ron. Dugay kay ito ba? Dugay ta kwarta ni, matay customer ani magaling inoon. Ilang maayo ni. Ilang kay maabot mo karon ang kuan. Nay maabot ron magpagaling si kalian dita. Mayon ta ang maabot. Ay tani wa tay kwarta ni ba, wa tay kapalit ani. Asag asin na natong bitsin dito, murag wala na dito ba? Murag na dito kaniya. Ang nagkabala ka pa kay naluy ang di kita karon. Lagi ano? Unta abot ra. Dira pa abot lang tarig nagmay. Ginot lang tani bay. Pao, ginot lang ang mais. Ayun tao. Oy, sayo to boss. Pagaling ko. Oy, pagaling ko mais. Ali, nay tama jud kay wa mi customer ba kay wala ay bugas balay ko. Ay, dala diri ko. Kuha ka plaster tare. Kuha. Sa maka kwarta pun ni ani. Timbangon ni di na. Binong. Wa man malungoy sa tuwa na pao. Ugaw magkaida. Pagaling ka to. Tulor mo kapuso. Ayun yung mais silira di sa mais dili man silira sa mais boss. Ay pwede na. Dito na dala pakaw naman is mais. Bugas. Balikan lang ko nya kula. Sabi ko na. Balikan ako nya, wala ka na ko ha. Oh sige. Tama ba ni? Masulod ba ni pao? Dili man ni masulod ni. Usa ni galingan is bulawan. Iya ba. Ato maestra mo ni ato panggaling diri wala pa gyud. Kamalasa yun na ito, sao na lang mo ni Ron. Nagminot ng tagaling, ani. Ay, ta. Pagkaluugan ni mga tao na. Pagkatangin na sa sila, mas namin, ay ang naging sila mga iskulo ng pagso. Huwag pa yung ginoo daan. Huwag yung ginoo yan. Naapoy pagkaling mo. Tanaw na po sila. Huwag na po. Pagaling nila. Ayo. Ay, magaling mo, mais boss. Oy, kana no. Kana kali kay makyo ganda ni. Ay, magaling mo mo yun kung dawat. Butala dia. Oh, Nyaw dawat boss. butala dia. Dawat to kay busak kayo. Sige, butala sa dia. Nya usah may bayad ani. Ako na lang balik kaling ninyo kay may pumahaw ba. Sige, tama gyud ni kay wala pa ni customer ba. Yan abot ba niya? Tulo ka pusok yatay semua. Aw nya na iya, sige una na ito kay. Una ni. Kay na, gini ko pinagdan mo ni. Oh, sige, unahon ako na dia yaw. Balik ka ra nako. Oh, sige, tanaw sa ako ni. Lakot niya. Ang balik na kanya. Mga pila ka minuto, man naman eh. Dali ra ko ni. 20 minuto. Man ni. Ay, galing nga tuyok na ko dire. Init daan ba kay siya madugmok. Unsa ba ni? Uy. Grabe ni tawa na ani. Usa. Dili man ni magaling eh. At karong ko na. No. Karong ko na ko. Ano ba siya?